Oroqueta, mayong adlaw o kumusta sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhian. And this time lain na usab nga episode nabalik bago pa nabalik ang ato ang HKOK. Atong kauban si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta aron magahisgot og mga butang nga adunay kalambigitan ang kalambuan sa dakbayan. So, daghan kay tag topic karon nga pagahisgutanan tungod kay taud-taud nga wala ta naka-atag kaninyo update kauban nato si Mayor. Pero una nato na madunggan gikan mismo gyud ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ato na siyang hatagang higayon para sa makatimbaya sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta. Mayor, good morning. Maayong butag sa tanan natong mga televiewers, may butag pud mga Oroquetanon ug misamisnon nga nagtan-aw sa ato ang programa karon. Okay, Mayor, sa dili pa ta mo ato sa unahan, ato lang unang lakbitan ang na-post sa Mindanao Dateline. Nakita mismo nila dito ang imuhang trabaho din sa Oroqueta City nga nakahimo jud ka sa paghinahinay ug bangon gikan ta na nabahaan dayon nahimo kang amahan gyud, nagpakaamahan kay nag-look out gyud ka sa panginahanglanon sa need sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta. Una sa tanan, Ma'am Jo, no, kanang magpasalamat ko sa Ginoo, no, kay kinitanan ato kung galing na recognize ta, humble ta na, no. Dakong honor na dili para nako kung dili para sa atong dakbayan. Yes. No, kay ang tanan man gikan man sa kahitasan. Dayon sama sa kong giingon kaniadto, consistent ko sa ako ang mga gipangstorya nga kining mga leaders nato long before na outcomes sa elections pinili na ni sila. No need to quarrel, no need to say anything. So as I have said, mapasalamaton ko sa Ginoo sa Dateline Mindanao nga na-recognize nila unsay nabuhat nato sa ato ang dakbayan. Dili lang sa Oroqueta kundi lakip ng tibuok Misamis Occidental kay na-recognize po dito ang ato ang halandong gobernador, ang amahan sa probinsya. Mabitaw ng epektibo po ang Oroqueta kay tungod sa liderato po sa amahan sa probinsya nga naghatag og direksyon dili lang sa taga Oroqueta kung dili sa tanang mga Misamisnons, no, nga na sa mga tanang LGUs nga nasulod sa ato ang probinsya nga Misamis Occidental, and to include of course Congressman Ando and Mayor Indy Waminal, no, who have done very well during not only during the Shearline floods kung dili to include katong management sa pandemic, no. Kay si Kong Ando was once the city mayor of Usami City, no. So mapasalamaton po tang mga Misamisnons nga upat ka lideres, no, sa probinsya ang nahatagan og dungog, no. Although it was not a formal ingnon nato award or sorts, pero the fact nga nakita nila unsay gibuhat sa mga Misamisnon sa ato ang probinsya ug sa tagsa-tagsa nato nga may areas of responsibilities, dako na kayo na nga dungog para sa Misamis Occidental o sa dakbayan sa Oroqueta. Dili po ni first time nga na-recognize ang inyong effort, Mayor, kung dili una pa ni President Ferdinand Marcos tong pag-anhin niya o ni Senator Bungo. Nakita na daan ang inyong action agad nga mga Oo, motong ingon si presidente ni gobernador nga gamay na lang dai kunong trabahoon sa national government kay actually pag-anhin nila dire kung gihinlo lang gid tanan wa na gyud makita nga remnant sa paghitabo nga sa baha, mabalik sa normal ang ato ang panginabuhian, muabri pagbalik ang mga establishmento para mo-cater sa publiko, na ang mga basic needs sa mga tao, tubig, kuryente, komunikasyon, bangko, and so on and so forth, nabalik na within the first 2 or 3 weeks. Before New Year, up and running na ang Misamis Occidental to include Oroqueta and Mahina. Kay pagkakaroon mga 2 months after pa man hitabo. Yes, balik na sa normal ang ato. Speaking sa mga dalan nga naguba nga nangasumpay ni Mayor,
kami mismo sa among team nakadto gid mi sa maong area. Yes, Dili lami kayo paminawon ang reaksyon sa mga katawhan na interview nako mayor nga abi nila kay nakadungog sila sa mga aligasyon sa uban nga mapasagdan sila kay mao ni gipanguna kay duol sa dughan. Pero adto nga time nga na natambakan gyud mismo ang ilang area nakaingon siya nga dili day tinuod ang ilang mga istorya nga hitabo. Ang kalipay sa katawhan mayor nga beneficiary sa maong naayong nga tulay nahatagan ninyo temporary nga solusyon dili gyud nato matoki bang ilang kalipay. Any comment on that mayor? Yes, oo. Tungod sa kadako sa damage sa infrastruktura sa dakbayan sa Roqueta, dayon ang ato ang resources limitado lamang, no? Dayon dili diha dayon na kaya sa gobyerno nga punduhan ang tanan, no? Although gusto ta tanan marehab, tanan dayon, pero wala. Pero ingon ko nga buhaton namo ang tanan, no? Nga parehas ng dalan ang ingnon magud na to glaring kayo San Vicente Bajo, Tabuk Sur, Tabuk Norte Road, no? Naguba gyud. Dugol na sila nga mga barangays, pero di na gyud nato nga na-disconnect gyud ang tanan during the floods, no? Mo nang pag konektar gyud sa tanang dalan, ingon tong taga Tabuk Norte Ma'am Jo nga kaya maski ingnon nato labas lang ni o balas ang ato ang gibutang, pero all weather ni siya, no? Pwede makasud ang upat kaligid, duha kaligid, even mga trucks na to makasunod na para lang ma-normalize ang pagbiyahe din ha, no? So in all other places kay human sa San Vicente Bajo, Tabuk Sur, Tabuk Norte adto punta sa Talik, no? Talik, Oh, okay. ang bridge kanunay man, no? Kay mo giunan na to. So adto ta sa Talik going to Slaughterhouse karon maagian na. Correct. Dayon na hopefully mo full operational ang ato ang Slaughterhouse, no? Okay. Although Ayong pa dahil. yes, in a temporary basis, pero ingnon na to kinitanan magamit. Dahil ato ning gibuhat tanan sa ato alang mga diskarte o ato ang kaugalingon nga resources pa lamang. Although the President and the national government has committed to help, no, not only Oroqueta City but the whole of Misamis Occidental, pero sa tibuok probinsya manggod ang dako kayo nga damyos naagyod sa Oroqueta. Gikan sa dagat hangtod sa bukid, makita gyud nato ang unsa na damage as a result to the Shearline flooding during December. So mao na in diskarte sa gyud ta, no? Kay lisod man atong pasagdan, no? Kay gani karon napay mga areas like Buntawan, Tuyabang Alto, landslide areas nga ato lang sang giwahing para makaagi ang motor, pero definitely ato ng pagtrabaho Ma'am Jo malindang na unsa ni naghanger ang isa ka lane sa ilahang barangay road leading dito. So in negotiate pa ta sa usa ka tag-iya nga atuan lang ka para dina sa editor nato ang masakyanan para makaagi lang safe ang mga klase-klaseng sakyanan musaka dito. So these are among the things, no, nga ingnon nato gipang ng mga lideres, no, sa probinsya, sa ato ang distrito, sa ato ang syudad, kung mayon ko sa syudad, ang local government unit nato makalain-lain nga barangays, no, para diha-diha maaksyonan dayon ang mga gikahinanglan. Porsigido sad gikan sa atohang governor hangtod down sa atohang city. To include our congressman, no, kay himo man tag representasyon pud niya dito nga magkahinanglan tag funding ani para ana-ana, and hopefully makatabang na sila hinay-hinay sa pagbangon nato gyud nga mahimong normal, no? Kay kalain-lain magud ang estimates Ma'am Jo na 700 million damage to infra, na 1 billion nga damage to infra. Pero kung ako mingon ko dako ang damage gyud, dako gyud ang damage. Then lain pa tong sa damage to agriculture, lain pa tong damage sa mga na damage nga balay,
extremely damaged and completely damaged. Nalibo kapin na, almost 2,000. So these are among the things that we are going to address in the coming days. Nang iingon ko sige sa mga tao nga katong relief day na to, rescue operations, mo to'y pinakadali. Maski gato taglisod to, mo to'y pinakadali nga operations. Ang pinaka dugay o challenging natong pagabuhaton is unsaon nato pagbalik. Okay. Mga sa infra na sugdan naman nato sa hinahinay temporary ang ato ang rice farm nga mao'y dako-dako sad mo kun source of income kasagaran sa atong Orokitanon nahatagan na pod og indemnity stance sa bisan pa sa luyo sa mga nangaguba sa baha, Mayor, wala lang gihapon nimo nabiyaan ang uban pa nga mga sektor sama sa paghatag nato og financial sa student ka side ang financial assistance nga mo'y nakita sa katong Mindanao Dateline nga bisan pa nag-atubang tas kalisod nga angay pa nimo sulbaronon pero ang uban nga sektor wala lang gyapon nimo na napasagdan sama sa student financial assistance ug ang pagsulod sa ICT industry nga gibalik-balik sad na siya nimo nga aron makahatag kag mga disenteng trabaho sa atong mga kaibigan. Dili gid angay pasagdan kay una sa tanan gahinay-hinay man tagbago. Sa pagbangon nato kailangan ang tanang sikta atong i-address. And kaduha, ang atong masidyante na kalamidad ug wala, ang suporta nato magpadayon gyud. Kay ang atong mga kabatan-onan, Ma'am Jo, whether we like it or not, sila gyud ang kaugmaon sa atong syudad, no. Dayon naghisgot man kag ICT Council, kay ga-organize man ta karon ana. Nagkahinanglan tag resources o gikan aning ICT in order for us to develop our ICT industry in the city. Gikahinanglan tag resources, no? Kinsa man ni sila ang mga tao, ang atong mga estudyante, mo nang gikahinanglan magpadayon ta sa atong financial assistance nila para madasig ang dili nang magbunjing lang sila dira, puyo lang dina sa computeran kay mag-online o dayon ug unsa pa ilang pagbuhaton na masud na hinuon sila sa bisyo nga dili maayo. It would be better if we can give nga walay oportunidad moabot nato ug madamla, no? Kay mao gyud ni ang trust sa ato ang city government na we are building not only a city but a community wherein decent livelihood can be within reach, no, among all of our residents regardless of who you are in society. So mao ni siya ang gusto natong pagabuhaton sa atong pinanggang dakbayan. Karon ang atong mga estudyante nga mag-graduate dili na mo una og langyaw. Yes, kay na naman ta. Kung mahimo diri ra sa Oroqueta, although it's a daunting task, it's challenging, pero wa ta nahadlokan ng challenge kay basta mag-usa lang ang tanan, no? Mag-usa lang tanan ang sektang pribado, ang sektang publiko, ang gobyerno, no, magtinabangay dako kay tag-achievement, magjo. Then dako kay potential ang ato ang syudad. No? Kay naman po'y mga maayo diri nga naa diri sa Oroqueta. Daghan kaayo, no? Daghan kaayo. Ang inyong mga katong mga cash reward atong mga deserving student so di na nato makita nga ang mga Oroquitanons di are gusto gyud pud mo succeed, no? Then mao bitaw nay rason, Ma'am Jo, dili ra man na ang kanang muhatag ta og pasidungog sa mga successful Oroquitanons. Labi na itong mga batanon nga gapat 10,000 pogi points ta. Ang purpose ana jud is for other young people to look up to these individuals para mo ingon sila nga, uy, kung kaya nila nga no di ko na kaya na to, di ba? Dayon maura man ang muskwila ta, Ma'am, maura na istraha. Sa iyon naman magna kung ato lang gibuhat ang angay na to buhaton, no? So diri pod unta makita na sa ato ang mga
kabatanunan. Mo po'y nakahatag mayor o ganang makapaningkamot sila kay after sila sa narabaday ni dahil gusto ko Isa na, okay. Kaya nang lang yun gaan na itong insentibo. Parang anong mga batanon karon? Why is there an incentive for them to go to school and improve their conversational English skills? It's because na-ICT industry. Di ba? Kaya kung wala insentibo, anak mo, mother tongue na lang ko. Di na makahangay magano ana, di ba? So, ing ana siya nga sistema, carrot and stick nga system. So, para ang ato ang mga katawhan madasig yun. Correct. Kay ako lang itong isingit, Mayor, ha, example, akong anak, padulong siya mo take karon og kanang let nga review siya. Halos na din na matulog kay siya dahil kay mong top dahil ko, di makadawat ko sa reward. Precisely. Di ba? Makahatag siya o gana sa mga estudyante Correct. sa mga take yung exam. Dayon, kiningdam mo, Ma'am Jo, libre ni. Correct. Libre ni. Wa tay puhunan ani ato arang kahago, no? So ug atong dili gid kahago, kakugi ang term, no? Kakugi nato atong perseverance. So most likely mo succeed gyud. Tagahan sa nato passion ng atohang yes. Yes. Para gud pa na nimo, Mayor, wala ka gadahong wala pud ka expect nga kinahanglan ka i-recognize, ganahan ka i-die, pero sa imong pagpaningkamot nakita sa katawan dili ikaw mismo nagpresentar sa imong kaugalingon. Correct. Ing ana, Ma'am Jo, ba nga murag ang atua is naato diri para mo serbisyo. So ato lang buhaton aman unsay ato ang makaya para mabuhat mga nato. tao na mo makakita na ana o yes. ka. So balik ta gamay diri sa ato ang katong sa housing para sa katong mga nga displays yes, ng kita nun. Naana sila upat ka area nga for approval. Kumusta o sa status na to? Actually, it was I who gave them the 4 areas okay. for them to come up whether the prices are reasonable and the areas are na to conducive to relocation. So naa sila dito, although amo ko kung gitun-an o gi-review, no, dayon if ever mahuman na nina mo og tuon og review, amo ning isubmit sa sanggunian for approval para mapalit nato ang mao nga properties, then sugdan dayon nato ang housing, no. Now ang ano ani, Ma'am Jo, ang question ani kay actually daghang nangutana ani. Ang question ani is kinsay posibleng mahatagan sa housing, okay. I-prioritize yun na to. As early as now, i-prioritize na to. Kaya daghan na ba na yung maingon nga nabiktima po siya sa liwa na biktima. So di man mahatagan po sa gobyerno ang tanan. Ang ang mahatagan gid priority ani is katong yung mga balay nga katong mga residente or mga pamilya nga nawad-an gyud balay. Katong naaparon sa evacuation site. Yes. Okay. There are almost 500 or 500 families na nga ingon na to nawad-an gyud og balay. Mao na sila ang ato ang giapas nga hopefully within the year maka-kick off ta. Kay sa sabot na to ni Governor Henry is kita yung magpalit sa yuta, kita yung develop sa property as in road network, na tanan-tanan. Dayon si Governor mohimo sa balay. Unsa klase sa mao bagyapon ang nahitabo sa Ozamis katong condo type unit? Lain na pud ni single detached siya nga o nga offer na to, no. Kini kay nanglan magpaspas ta. Nagsabot ta with Governor Henry nga buhaton na to unsay pinakapaspas, no. Nga dili na mo comply og ani, although ang Department of Human Settlements na apon ang NHA ni Governor Henry di na ta mo una para paspas, no. Mo nang ang una gyud na prerequisite ana para maka-move forward ka is the procurement of the property kung asa butangan tong relocation site. So atong klarohon kung kaluyan ta sa Ginoo, mapadayon ni nato mo kick off ni siya nga programaha ang una gyung mabutang din ha katug yung nawad-an og panimbalay. Oo.
So mabot ng mga 500 no katong More or less, totally damaged. nakay ko kay hinumdum sa specific number, Ma'am Jo, pero murag naa ana nga vicinity na. So ang inyong target sa lugar, Mayor, dili layo sa atong sentro nga bahin. Kanang naamang gud ni duha ka aspeto kining sa mga unsa ni kining duol sa coastal areas. Taman Mahimo, naara po sa ilang barangay, pero tenement settlements lang pataas, condo type, atong himuon para dili mabahaan. Okay. No? Then, for katong matalik victims and others, dito po, pero duol ra po sa syudad. Duol ra sa syudad. Di yun ilayo kay ang atong purpose ani, di sila mahilayo sa ilahang panginabuhian. Correct. Di kahinanglan, duol sila sa ilang panginabuhian kay ato ang nakita no sa mga uban nga housing o relocation projects is that i-relocate sila somewhere lagyo mo nang nahimong gusto na kay mupuyo lang isa duha ka bulan mo balik gyud dito gihapon sa sentro kay ilang panginabuhian to ang management units atong ipangbutang sa mga areas wherein duol silang panginabuhian Para di na sila mapalag. yes Kaya mamili po din atohang mga kaigsunan. correct. Kaya kuslan man natagaan silang balay, di na lang din sila palayo sa ilang gitna. Yes, So at least gikan gid nimo nga nagid sila doon sa sentrong bahin. yes, okay. Sama sa kong giingon Ma'am Jo kaganina nga nakita nato no nga mao ni gikahinanglan kay dili lang man ni amuan ni gobernador kung dili naagyoy maski dili informal consultation kanang pagbisita nato sa mga tawo nga nawad ang balay sa storya nato di na talaga kong insights nga uy dili sila ganahan layo gusto sila dulra kay naay may pasumbingay nga dili ra ba mi unta dili layo yor ana so kana sa butabol na kay na on our side no o nang mangita na lang ta mo nang gi-assess na mo kayo kay kaya ba sa syudad sayang ay buhaton etc. Total namon po'y muhatag na support, financial support sa government. Yes. Mayor, si Ma'am Tagamay anita sa na naman na plaster naman nato ang uban na katong mga panginahanglanon atong biktima sa baha aning atohang mga need diri sa atong live uban pa nga mga sektor anita bayan tungod kay hinggara ang atong mga kabatan-unan katong yung mga minor nagpangidaron og linghod pagid unta kaayo napa sa kamot unta pa na sa atong mga parents pero mao hinggara karon nagpabadlong sa atong syudad. Yes. Unsay atong Disyembre ko nakahinumdum mo inghal gyud ko og private guards no lugar yung bantay sa plaza nato kay ang nagkuha ng mawire dira mga minor de edad lang gyud gihapon then it cost millions. May budget ang syudad para sa gwardiya mo na ikuha ko ato ko galingon kay usi kayo ano. So daghan ng reklamo ani sa syudad mo nang last week ingon gid ko sa kapulisan kay nanglan mo pakita gid mo results. correct. Dayon kay mura tag inutil tan-awon ani kay mao lagi kining mga tawhana motago sa palda sa balaod kay minor de edad lagi sila. Minor de edad okay mo sabot ta kung minor de edad kung ingon nato walay intent. Pero naagyo intent kay magstorya sila hisgot nagug mission. Naa sila mission, naabot ni sila grupo. Naabot ni sila grupo dahil pila na ka pamilya ilahang gipermisyo. So ka mga teenager mangkarnap og motor dayon ato ng palabyon. Correct. Dili yun. Kay kung di na nato sila kung ato na silang pasagdan kanunay puro po na sila mahimong dagko nga criminal sunod kay sa kag may hisgot-hisgot na omisyon. Diba? Then at a very young age, na 13, 15 years old, 18 years old. So, moingon bata pa man na, wa pa ko nibuot, di ko mo to, recurring, balik-balik. So, naagyo intention,
kay kahibaw sila nga dili sila hilabtan sa balaod. Mao nang akong giingnan kadtong nagkarna ay ask the parents to come. Akong gistoryaan nga duha ray kapaingnan sa inyong anak. Una, mapriso. Madugay mapriso kay eventually ang age mo apas mo gyud na nila ang edad kay gakadako man sila wa man nagkaubos sila ang edad. It's either mamatay na sila, mamatay in a sense kay kung naigda kong grupo gagunit nila, kung madakpan sila, mukanta sila, kasi patyon lang sila kay kining mga bata, wa man ni sila. Indispensable man ni sila aning mga grupo ha, kung naamang gani gagunit nga dako or kadili ta kay kasagara ang good, Ma'am Jo, in denial ba? Moingon gyud nga buutan. Then I've seen so many ignorant cases wherein parents tend to be in denial at first. Parang drugs. Ngayon nga, dili man, butan man eh. Pero, pila ka buwan, manawag na nako. Yun, paano pulis kay gitiunan naman mi, o hunting, ana, so on and so forth. Ano yung normal nga cases. So, ako, ang tais, mas nagailaman tas to ba, nakita mo disiplina. No? Biblical man na. No? Biblical man na. Nga, atong i-train ang ato ang mga bata para mahimo nga maayo nga lungsuranon o Kristiyanos. Kaya akong pagabuhaton, kanang pagpangawat nila sa 7-Eleven. Karong bag-o. Dili lang na gabalik-balik na. Dayon, moingon ra po gamay ra magud na. Moingon ta gamay ra. Basta gamay di ay okay ra. Yeah. So naipagtugot. So atong gitudluan nga mangawat ang atong mga bata, which should not be. No? Mao nang kaganina adto ko sa PNP station, nagpep talk ko, congratulate ko sa series of operations nila. Ako pa silang gidasad nga ipadayon pa gyud, no? Kay they suggested to me, the police as the lead law enforcement agency sa ato ang syudad for peace and order, kung suggest sila nga musetag bag-o nga curfew for all, including establishments at 12 midnight, hunong na tanan. Ang sa minors ipaamindar to 9. Dayon, this will also serve as a warning, Ma'am Jo, no, sa mga internetan nga naas lay gisgutan nga internetan, nga mga batanon gyud sige ang magpundo, di lang pud baldungon sa tag-iya, di na pagani ko no mag-inom tanan. Diingon ko nila, sige, i-document ni ninyo, makadakpan pa-fine ni kayo. Ingani ka number of ingon na to many times naman na akong padlakan ng mga establishmentuhan na. Okay. No, kay breeding ground. Adlok na alas 8 ka pinuwa pa yung anak. Yes, so mo nang inghangyo ang ato ang PNP nga at 9 PM kay hipos na, kay 11 man tong sa minors karon, hipos na. Dayon kung mopalit og ilimnon, gi-require yung matindahan nga naay school ID. No, para makita nato kung pila gyud yung mga edad. No, kay usay sa Ibnanat na ay mao ni istorya sa ato ang mga pulis nga musud sila ilang mga tanong pila edad, mingog 19, 18, payag ID, wala ba na mo nadala check, pero sa itsura o barong kuno, mga minor pagid kuno. No? So, ikahinanglan ang tanang tao magdala gyud ID. I-require gyud na to para mas maano nato ang ato ang lugar, no? Especially in the advent nga daghang mapanghitabo sa national level, no, sa peace and order concerns. So kinahanglan i-secure nato ang ato ang nga syudad ug ayo, no, for the protection of our citizens. No? Kaya last week, Ma'am Jo, naimbitaran ta sa Development Academy of the Philippines o sa UN to attend a seminar of sorts dito sa Siargao. Dayon, pagkahuman, surprise me kay disiplinado mga tao dito. Dayon, pumunta na ka sa Siargao. Ang Siargao,
developing pa gyud na. Pero nang ngutan-ngutan pud mi sa mga turista dito maputi nga ano din sila kay una ang Siargao kuno wa gyud record nga turista na modestiya na ilad or gikawatan. So safety sila. So safe kayo sila. Way record na. Way pulis magtuyok-tuyok. Musuod ka sa disimento, ibilin imong sinila sa gawas. Dili kawatan or taguan. So in short, ang lugar safe. Then people tend to go there kay it is safe. No? Kumpiyansa sila. So, sa kung nakita, walay ingno na walay basihanan kung mo-stricto ta in order to make our city safe, dili maayo na para sa safety sa tanan. Di ta mag-uol nga atong anak maglakaw-lakaw atong suguon na ay posibleng mahitabo niya. No? Kaya nga naman, kay disiplinado ang taga Oroqueta. So, dinha pa dong ang ato ang adakbayan kay na sa Kanubay. Dinha nga may areas kasagaran. No? So, ang ato nang balik na gyud pud ang mga dili angay pabalikon nato. Then usik tong mga gains o mga kadaugan nga nahimo sa panahon ni Presidente Duterte kung pasagdan na pud sa mga local government units mo nang in-step up ta, no? Kaya para pud dili na jud sila mobalik sa ato ang syudad. So mas maayo mo gud na mayor kay mawala na lamang gud ang value atong kumbati itong gi-fight sa una panahon ni Duterte nga naka-feel sa atong murag kumpiyansa ta magsuri-suroy. Nya karon mo po nagika-arma sa katawhan mayor kay nagsugod na daw ang drugs nga malik dire kay na may mga bypass. Pero sa pakiginabi sad nako ni Chief Nakwa, dili pa man gid pud alarming kay ma-manage pa man nila. Pero mao nay akong giingon Ma'am Jo nga kay pareha aning recent spate of killings na sa mga local politicians sa tibuok nasod. Mao pud nay gitubag sa aton si PNP nga these are isolated cases. It's not a question whether it's an isolated case or not. Well, on whether it is manageable or not. What is important is we will recognize nga naa na ning mga panghitabo sa atong locality. And we have to act on it at the soonest possible time. Kay basi maabot ang panahon nga di na nato ma-manage. Di na mo galaman na siya. Yes, Maka siya maka-penetrate na gid siya. Yes, kung ano pa na mugamot na Ma'am Jo. So mulikay kita na taman pis-pis pa. Ato lang gang no? Hindi mahimo nga atong paabton nga kanang dako na kayo nga maski ang gobyerno mulupot na. No? So dili ta gusto anang salamat. Dili ta gusto nga maabot na siya nga nato himuon nga rason nga manageable pa or unsa pa. I-recognize na to kung nakasud na ibutang po nato kung huna-huna sa kay nakasud man ilang tanaw nga naay potential or luag pa diri sa atong syudad. Pero kung hugta na to nga gamay pa sila, duha na lang sila. Mo nang akong gipasigilan ang mga pulis kanina na ayaw mo kabalaka kay the mayor will always be supporting you as long as you perform your mandate, and that is to protect our communities. Correct. Dili lang magproblema ta sa unsa pa uban nga problema kundi hasta ang peace and order dili mapiktuhan. Correct. Kay kining tanan atong gibuhat mo makawang lang mausik lang nito di po nato makontrol ang peace and order situation sa Oroqueta, no? Kaya kabalo na ta usay mo god kung mahintag na atin ako daghan dayon mo yaw-yaw ana kasabot gyud ko ni PRRD sa una ano protektahan man nato ang katungod anang matawhana nga sila may naghatag og kagubot sa ato ang syudad. Gamay naman po na sila may gamay ra kayo, di ba? Dayon usahay pod nahimong instrumento ang pipila
kay mulaban po para madisiplina ta. Di after ana mabunalan ta di naman ta. Yung adik na nila tubaton, lain na po na sala. Naalala po, taman maano, pero in short, dili magbalik-balik, no? Dili magbalik-balik. Kini magod sa nakita na to, gabalik-balik yun ni siya, no? Gani, one of the kids katong nang karnap 2 weeks ago, motor, ang parents ato, surrender naman dyan. So, kanang gusto nung gud ni ipa Dakop na jud. dakop gyud. Dakop gyud kay dugay na gyud kuno siya ang daan adto. Mauwaw na siya sa insilingan. Mauwaw na siya sa mga tao nga tagapatawag niya is either nangawat, nang hilabot, nang lungkab, tanan-tanan. So, nangadamay na pud ang ubang maigsuon din, ang ubang igsuon mabuutan ra ba. Naulaw na to. So, ani ba nga sitwasyon, no? So, mo nang dili mahimo nga mohangyo ta sa sosyedad nga. Usa sila mo jump into conclusions, especially during the enforcement, no? Sa enforcement side kaya makita nila ang enforcement aning kay mao lagi na ibalaot. Tan-aw nila ang sitwasyon. Kinsay na perwisyo aning sitwasyon ani. So, sa pag-enforcer ba nato sa balaod sa pagtrabaho nato, ato ba silang naalaot ba ang komunidad? Wala man, no? Naprotektahan man nato ang komunidad nato sa pagbuhat nato ni on ang dili ta paggamit nga instrumento kay usahay man good makita ang opinyon daghan dayon mo sakay ani so muhimo na dayat ang instrumento nga ang ilang kasaypanan mahimong tarong. No, mahimong tarong sa mata sa tao. So mo nay ato ang hangyoan sa mga tao. Dili sila mo ano kay ang atong kapulisan, ang atong paggamhan ng lokal kay kung wa bitaw butay buhaton Ma'am Jo, sila kabalos ang problema. Dayon kanang mga tao mga na buhat mora pud nay manaway gihapon kung natay gibuhat. Kung atong tan-awon ang sequence of events mo bitaw nang kita mo trabaho na lang kita and let the community decide. Total interaction lang nako sa mga tao, no? Kay personal account mo gyud ning akong gibuhat. This is not a sponsored account, so daghan kaayong appreciate. So in short, it's popular if we enforce the law in order to protect our citizens and our communities. Correct. Kaya ang mas daghan man ang makauyon sa atong mag-instricto ta sa pag-implementar sa atong balaod mayor kaysa siging pagpanaway pila ra man sila. Kay bisan pa og unsaon nimo sila pa-please ug sa ilang hunahuna gi-close na ilang heart ug ilang hunahuna sa atong mga binuhatan dili gina nato mautro. Correct. Depende na nas tao kung asa ilang tuhuan katubang sigig panaway ug kining kasigig trabaho. Mao na kay usahay man gud gusto sila mo create og opinion, no nga mao ni na mas kahibaw pud sila, no. So ato pasagdan nato ang ato ipakita sa action nato nga naprotektahan nato ang mga tao kay sayunan ka, Ma'am Jo, dili normal ng bata nga mangkarnap og motor. Ang bata, ang ina nang idara magdula pa man mayor, di man na kibalo mo buhat. Dayon na-recover ang motor sa Sibutan. Layo na. Di ba? So layo na siya. Dayon plano gid nila. Moingon ko kay naman ko'y maano nga sa ilang grupo lain-lain na sila dahil may natay misyon magtapo na din na sila. So you see, so organisado na gani sila bata pa samot na mudak ko so mo nang mahimong organized crime, no? So taman karon paggamon na gyud nato sila kana okay. Uroketa ra ba gyud ang address sa atong mga buhat sa atong di panghimong maayo sila makaguba. Sila ray makaguba kay gawas man gyud nang asa silang gagikan. Dahil mo ingon taga Uroketa. Uwaw kay sa Uroketa na, di ba? Kita gadon. Kaya mo ingon nang sila sa ning Uroketa. Puros
hilabtanon mga tao ani. Sa No? big So, na talayo na ron, makahatag ka tawag lain na sa mga topic na makahatag og mayong saktong informasyon sa atong katawhan. Nakay gustong panawagan or mensahe nga imong ipaabot sa katawhan. daghan kayo una sa tanan Ma'am Jo, daghan kayong salamat sa kahigayunan kay murag dugay-dugay na wa ko nakabalik, no. Dayon karon lang nato nabalik, kay naabtan po ta sa katong baha-baha na bisita. Pero at any rate, no, gusto na kong ipaabot sa atong mga kaigsuonong mga Oroquetanons. Lakip na mga misa-mis na. If ever Oroqueta, the whole of the province of Misamis Occidental survive, no, the two daunting challenges that we just experienced. Ang una katong pandemic, dayon kaduha katong shoreline floods. Daghang pagsuway adto, daghang kalisod tang naagian, daghang nagtulo ang luha, daghang nawad-an og kinabuhi, daghang nangaguba nga mga kaugmaon ug ilang maplano tungod sa tanang mga panghitabuan ng duha ka panghitabo. Pero at the end of the day, inggawas ta nga malampuson ug dumadaog. Why? It's because una, insalig ta sa Ginoo. Kaduha, nagkahiusa ta isip komunidad ug isip usa ka katawhan. So ang akong hangyo sa ato ang mga kaigsuonan diri sa ato ang pinanggang nakbayan sa Oroqueta nga ipadayon nato atong panaghiusa. Naatay direksyon ang palambuon ang ato ang syudad, isip kabisera sa ato ang probinsya ug ato nang ipadayon. Dili ta mahimo gikahinanglan, dili ta mahimong instrumento nga kini nga damgo o kini nga panglantaw mahimong ingnon nato dili nato ma-achieve kay atong birahon ipaubos. Kay gikahinanglan manggod ani ang success manggod sa Oroqueta dili na tungod sa inyong mayor kung dili tungod sa tanan natong diho. Kay isip inyong leader o amahan sa syudad, ang ako arag yung mahatag mao ang direksyon para sa Oroqueta. Everybody has to do its share. Unsay atong pwedeng mabuhat. Ikahinanglan instrumento ta para sa katumanan sa atong tagsa-tagsa kadamgo para moasinso ang atong pinanggang nakbayan. Di as Oroqueta. Okay, thank you so